everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Niya may gidudahan ka ba ng mga tao nga posibleng nag-apas sa kamatayon ni Joseph? Wapay mo santop sa kuna-kuna. Oh, Dorina, sorry sa akong pagsamok-samok ha. Karon nga nakita na nako ang imong bana og siya pagyud ang akong doktor, mag-ayo kog pasaylo nimo. May asawa ka. Unya, Tinuod akong gisulti nimo nga nakagusto ko nimo. Pero usa kini ka pagpakabuang. Sige, ipangumusta lang ko ni Dr. Joseph ha. May importante ko nga tuon sa syudad. Bye, Salome. ano to? Salome? Gisangpit ko ni Eman og Salome? Tinuod ka katong ako nabati? Dorina? Joseph, Sorry kayo nga nadugay ko sa kong katapusang pasyente ha. Saon nga tabian kay ni. Dorina, sa may gilantaw ni mo diya sa unahan. si Eman. Oh, Dennis Emmanuel? Hay naman siya. Kuan na, milarga na siya. Muadto ko na siya sa syudad. Pero, Oh, naunsa man ka? Mura magkagwa sa imong kaugalingon. kuan, naguna-una lang ko. Kung wa ba ko masayop sa akong nadungog sa gisulti ni Eman. Nga naman eh, unsa may ang gisulti nimo? Kuan, sa dayon na niyang lakaw, nanamilit siya nako og ginganlan ko niya Salome. Usa? Mao ka nang ako nabati. Dorina, basin huna-huna lang ninyo mo. Joseph, dili lagi. Nabati ko gyud nga gisampit ko niya Salome og dili Dorina. Pero anong sampiton man sa kaniyag Salome? Basin naguna-huna ka sa imong gituoang kaluhang nga Salome. Mao nga na-focus sa imong nauna sa maungan. Mao ka? Usahay magod, babungol ta sa isulti sa uban. Kay busy kayo nga utok sa pagunahuna sa usa ka butang. Pero, wa man ko maguna-una ni Salome. Unsa matong ako nasulti? Nganong nasangpit man ako og Salome si Dorina? Panway! Hello, Nika? Hain ka karon. Kuan, may gilakaw ko. Eman, may isulti ko nimo. Unsa man na? Kuan, unya na nila ko isulti kung magkita ta. Kung mo pauli ka na diri sa bahay, kay naglibog ko. Ha? Unsa may problema nimo? Basta, pauli lang diri sa bahay. May sultihan ta. Sige. Naanak ko pa daw diha. Dorina, wa nam sa kay tingog-tingog diha. Ha? Kuan, may gihuna-una lang ko, Joseph. Dili mawa sa kunahuna ang pagsampit ni Manuel nako og Salome. Dorina, basin pandungog lang lagi nimo ang imong nabati. Pero, klaro magugayong ako nabati, Joseph. Ayan naglabdag imong nauna anak, okay? Pangutan-an na lang siya, bahin anak. Ha? Kung makita mo, pangutan-an na lang siya kung may kaila ba siyang Salome nga mo iyang gisangpit nimo. Hello, boss. Unsa na may kalihukan ninyo karon? Gisunda na sa hitman sila si Dr. Joseph Berdan. Paingon na sila sa ila. Maayo. Wa ka di ay mo uban? Dili mahimo nga magkit-an ko ni Dorina, boss. Maayo. Sige. Balitain na lang niya ako kung unsay kalambuan sa lakaw niya ng hitman. Kung mapatay na niya si Joseph, pahibaw-an na yun ko.
Gusto ko nga ako ang unang mahibaw kung mamatay na siya. Yes, boss. Balitaan dayon tika. Boss, asa mas kakaroon? Mupauli unag ko sabay. May importanteng tuyo sinika nako do puldo. Murag balisa kayo kini. Uy, ni ana day mo, Dok? Andam na bang panihapon ng lingling? Andam na, Dok. Sige na ng liling. Paglamisan lang unya. Nika? Hain ka? Nagpagkatog ni Alexa. Unsa man ang imong tuyo nako? Ngano bang balisa ka man kayo og tingog sa phone? Kuan? Nagkakita ka ini? Oh. Calling card man na. Nangukay ko sa akong bag karon. Og nakita ni nako ang calling card ni Kiki nga taga Eliana Beauty Salon. Kitong bago lang gipatay. Unya. Magpanik ka di ay kung makakita kang calling card niya. Man may nahibudngan lang ko. Unsa man? Kay nahinumdum ko sa adlaw nga nagpakat ko sa akong buhok og mubo kaayo. Unya? Si Kiki ang nagatiman ako. Og iyan gipa ila-ila nako si Dorina. Unya lagi. Unsa may problema ana, ha? Murag dili man to Dorina ang nga gipaila ni Kiki diri nako. Unsa? Murag Salome man to. Ha? Ganong niya pa mo kasagawas? Gabi na. Kuan. May ginauna lang ko, Joseph. Unsa naman sad? Si Emmanuel Castor. Ha? Nasab? Duri na. Magsilos na ko ana. Ayaw lain na sa pagsabot ang akong gisulti, Joseph. Kuan lang. Mura lang og Ugonsa? Mura pag daan naming kaila ni Anang Emmanuel. Ulsa? Dorina, di nagikumusugot nga magpaduol ka pa ni Anang Iman, ha? Tungod anang gisulti karon. Ayaw lagi lain na sa pagsabot. Pero may ikumpisal ko nimo. Pero manghinaot ko nga dili ka masuko. Ngano? Angay ba na akong ikasuko na? Kung dili ka makasabot, masuko gyud ka. Okay, sige. Sulti na. Saad una na ako nga dili ka masuko. Sigurado ka sa imong nabati? Basta dili gyud rin ang pagpaila ni Kiki nako sa asawa sa doktor. Laingan. Murag Salome. Ganong nagkasulti man sa bugmaayo bahin anang Salome. Tabian man kay itong bayota. Manglibak man to customer. Maayo ra di ay nga namatay to. Ha? Katog na. Ayan na pagunahuna ang asawa sa doktor. Pwede man sab nga duha ang yangan, Dorina Salome. Ha? Nagpaabot ko, Dorina. Unsa man ang gusto nimo ikumpisan ako? Kuan. Dorina. Ngano maglisod ka sa pagsulti? Nahadlo ka nga masuko ko? Joseph. Kuan, mas mahal lang tingali nga. Dili na lang ka mahibaw. Aron dili mahasol ang imong utok. Imo na ning gisugdan, Dorina. Mas di mahimutang ang akong utok sa pagunaw-na. Kung unsa nang gusto nimo isulti nako, kay imo nang nagsugdan. Sige na, sultihin ako. Nanguyab si Emmanuel Castor nako. Utsa! Saba! Ay lang kasuko, Joseph. Iya na kining gibakwi karon.
nga nagkahigala na kamo. Kanus ara man din na siya nanguyab niyo. Human sa lubong ni Gigi. Mutawag na siya nako. Manguyab na siya. Pero may asawa siya. Mabitaw nga ako siyang gidispatsar. Ug dili mahimo nga ako kaluiban, Joseph. Tungod kay Unsa. Tuwid kay bisan ko na amnesia ko, pero gibati ko nga importante ka nako, nga mahal ka nako. Dorina, Mao ka na, Joseph. Mahal ta ka. Mahal ka kayo. Dorina. Joseph, kini lang ang ako isaad nimo. Way makabuhag nato, Joseph. Wa. Unsa na makahilakaw sa hitman ron? Oh. Uy. Hello. Unsa? Maglisod ka sa pagsud sa ila karon? Unya. Unsa plano mo? Unsa? Magpatabang ka nako? Unsa may away katabang? Oh. Oh, sige. Okay, sige. Mao na akong buhatan. Karon dayon. Kana, magkagubot mong tanan ugma dinhi sa merkado. Nalakaw og sayo sila si Loloy Dorina kay nangumpra para pamahaw kay gusto og labas nga isda ang doktor. Ay, mao ba, Lola? Ganina na pa silang milakaw? Luloy! Kuyawan pala tani mo! Ay, ma'am! Ay, ang tindahan! Ma'am Dorina, ang tindahan. O nga no? Hilungkab. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!